Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwa Didi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Mga igsuon ko diha ni Kristo, karong adlaw nga Sabado, September 28 sa tuig 2024. Ug karon ang tibuok simbahan nagasaulog sa kapistahan ni San Lorenzo Ruiz de Manila. Kini dako kayo ni siyang kapistahan, ilabalagyod alang kanatong mga Pilipino. Sanglit si San Lorenzo Ruiz de Manila, mao man ang pinakaunang santo nga Pilipino. Si San Lorenzo Ruiz de Manila, usa siya kaamahan, usa siya kalaiko, ug usa ka katekista nga gi-torture digto sa Japan. Unya sa diyang pag-torture kaniya, gipugos siya nga iyang i-renounce ang iyang pagtuo. Ug kung iya ang i-renounce, kung siya motalikod sa iyang pagtuo, masalbar ang iya ang kinabuhi. Apan si San Lorenzo Ruiz de Manila, usa ka Pinoy nga gi-torture digto sa Japan, wala gid niya talikdi ang iya ang pagtuo. Gani siya miingon nga kung anaa siya'y usa ka libo nga kinabuhi, kining tanan nga iya ang kinabuhi, kining usa ka libo niya nga kinabuhi, iya ang ihalad ngadto sa Dios. Busa dako kayo natong garbo nga mga Pilipino, kanatong tanan garbo ginatuning atong santo sa San Lorenzo Ruiz de Manila. Sanglit siya maong pinakaunang santo nga Pilipino, pinakaunang Pilipino nga gideklarar nga santo, nga gi-canonize isip usa ka santos sa atong simbahan. Ug karong adlaw usab, piyesta usab diha sa parokya nga nahimutang sa Bernard Avenue, Dakbayan sa Osamis, ang San Lorenzo Ruiz de Manila Parish. Inubanan silang kura paroko si Reverend Father Timmy Ruben. Busa kaninyong tanan nga sakop sa parokya ni San Lorenzo Ruiz de Manila Parish diha sa Bernard Avenue, Dakbayan sa Osamis. Happy Fiesta kaninyong tanan sa tanan nga mga PPC, mga lay ministers, mga lectors, mga knights of the altars, mga Marian altar servers, ato ang member usab sa choir sa tanang parokyano ngadto sa ilang kura paroko si Reverend Father Timmy Ruben. Kaninyong tanan, Happy Fiesta! Viva Señor San Lorenzo Ruiz de Manila. Mga igsoon ko na ni Kristo, niining adlaw nga Sabado, ako nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw nato karon diha sa FB page sa DXDD, usab diha sa AM 657 ug sa FM 100.7. Busa sa atong mga suking tigpaminaw, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Akong panghinaot nga anaa kamo sa maayong panglawas aron kamo sa kanunay ug usab anaa gayud kanunay nga mapasalamaton diha sa mga grasyas Ginoo sanglit kining adlaw, kining bag-ong kinabuhi, kining bag adlaw nga atong nga gihatag sa Dios alang kanato. Usa man ni siya ka grasya nga gihatag kanato sa atong makagagahom nga amahan. Busa angay gayud nga ang atong disposisyon mao gayud ang disposisyon sa pagka mapasalamaton. Ngaigsoon ko ni Kristo, karon nga adlaw usab nga Sabado, atong paghimuon kining gitawag nga Dineris Symposium on the Year of Prayer, isip atong pagpangandam sa umaabot nato nga Jubilee Year next year, nga ang tema mao gid ang Pilgrims of Hope. Pero kini nga atong Year of Prayer nga atong paghimuon nga kini bitang unya pa atong paghimuon nga Dineris Symposium on the Year of Prayer na ay tema nga magpapanaw nga malaumon, simbahan nga malaumon, magpapanaw nga mapasalamaton ug maampon. Usbon ko nga unya paghimuon kining Dineris Symposium nga paghimuon diya sa kaning cathedral. Kini mao ang Dineris sa St. John nga gilangkuban sa parokya diya, parokya sa Labo, parokya sa Gango, parokya sa Tinago, parokya sa Tabid, dira sa kaning cathedral, parokya sa Tinago, parokya sa pamaysakop nga parokya sa kaning cathedral. So mo ni unya paghimuon
kining gihimo nga parokya usab sa Banyadero paghimuon kaning dinner symposium ang mga membro nining ang mga parokyano nga sakop sa parokya sa St. John Dinere unya mangadto tas katedral tungod kay ana may paghimuon nga symposium on the year of prayer nga naatay tema nga simbahan nga malaumon magpapanaw nga mapasalamaton ug maampuon. Busa unya adto kita sa katedral pagasugdan kini sa Santos nga misa unya anay mga series sa talks nga ihatag sa ato ang mga kaparian. Nindot kay ni kay mao man atong lakang tubag sa paghimuon nga jubilee year, year of hope next year. Unya karong tuiga mo ang year of prayer isip pagpangandam sa dakong jubilee year. Unya ato ni siyang gibuhat isip maoy atong tubag nining ni ato ang lakang sa pagpangandam sa tong kagalingon alang sa umaabot nga jubilee year. Kini mo sa pagpangandam sa usab sa dakong kasaulugan sa atong simbahan no siya isip usa ka simbahan nga lokal sa Osamis. Busa mga igsoon ko ni Kristo unya paghimuon kaning dinner symposium on the year of prayer. Nga naay tema, usbon ko ang tema, simbahan nga malaumon magpapanaw nga mapasalamaton ug malaumon. Maampuon. Mga igsoon ko ni Kristo, karong adlaw ang atong ebanghelyo kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Ug nahibulong ang tanang tawo sa dakong gahom sa Dios samtang natingala pa ang mga tawo sa tanan nga gibuhat ni Jesus, niingon siya sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tawo itugyan ngadto sa gahom sa mga tawo. Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Dililong kini kanila aron dili sila makasabot ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Nga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo nining adlaw nga Sabado, ang atong ebanghelyo kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 9 nya bersikulo 43 hangtod sa 47. Nya mao ni siya ang ebanghelyo nga karong semanaha nga atong gikutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 9. Nang sumpay-sumpay ni siya pero kani nga ebanghelyo nato ang gisundan ani nga eksena dili katong ebanghelyo kagapon. Kaya nga atong ebanghelyo kagapon kung atong balikan gikan mo usab kato sa ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 9 nya bersikulo 18 hangtod sa 22. Unya kani nga nga ebanghelyo karong adlaw gikan man sa bersikulo 43 hangtod sa 45. Busa ang gisundan ani nga eksena dili katong eksena kaghapon, di nangutana siya sa iyang mga tinun-an kung kinsa siya sumala sa mga tawo, unya kung kinsa pud siya sumala sa mga tinun-an. So dili mao kato ang eksena nga gisundan sa atong ebanghelyo. Ang eksena nga gisundan sa atong ebanghelyo mao katong pag-ayo ni Hesus sa usa ka bata nga nayawaan. Sanglit ang amahan sa bata mingduol man kang Hesus og nangaliw po siya nga unta iyang ayuhon ang iyang anak nga nayawaan sanglit katong bata nga nayawaan bugtong anak niya. So mingduol ang papa ngadto kang Hesus nangayog tabang nga yaon tang ayuhon ang iyang anak sanglit bugtong anak man niya unya nayawaan. So giayo kato ni Hesus nya sa pag-ayo ni Hesus mao diri dayon gisumpay diri sa ebanghelyo nga og nahibulong ang tanang tawo sa dakong gahom sa Dios. So, nahibulong sila sa ilang nakita, nasaksihan sa gipakita ni Jesus. Nga si Jesus, ang demonyo, mutuo kaniya sanglit iya mang gipapahawa ang demonyo, ug ang demonyo ning hawa gikan sa lawas sa bata. So, usbon ko mga igsoon ka ni Kristo, mao na siya ang eksena nga gisundan sa atong ebanghelyo karon. Apanindot kayo nga naman kay ang atong ebanghelyo sanglit bisag tulo lang ka bersikulo 43, 44 unya 45 apanindot kayo kung ato ni siyang mapamalandungan nga naman kay dinhi usab gibalik na usab ni Hesus pag-ingon nga siya kinahanglan siyang itugyan ngadto sa gahom sa mga tawo. Habot pasabot nga siya kinahanglan siya nga kada bitong moadto sa Jerusalem unya kinahanglan siya mag-antos unya siya patyon apan diya sa ikatulong adlaw mabanhaw siya.
Subot pasabot ko diha mga igsoon kay Kristo nga gibalik na pud niyang ingon nga siya patyon siya apan siya nga patyon apan sa ikatulo ka adlaw human sa ikatulo ka adlaw siya banhawon. So gibalik na pud ni Jesus pagsulti kini. Unya atong nga bantayan nga ang mga tawo wala sila makasabot niini. Wala sila makasabot sa unsay pasabot ni Jesus nga siya kinahanglan siyang magantos, nga siya kinahanglan siyang patyon, nga siya apan human sa ikatulo ka adlaw siya banhawon. Wala sila makasabot niini. Gani ang uban na iskandalo niini nga naman. Kay di ba katong atong eksena kaghapon nga kato bitawong ebanghelyo kaghapon gisulti man ni Pedro nga si Jesus mao ang Mesiyas ang pinadala sa Dios. Unya ato naman siyang danungog pero atong balikan nga ang panglantaw sa mga Mesiyas o siya ang panglantaw sa mga tinun-an ni Jesus mahitungod sa unsa ang usa ka Mesiyas, usa ka Mesiyas nga gamhanan. Subot pa sabot, usa ka Mesiyas nga mo kanang lupigon niya, buntugon niya ang tanang mga kaaway, ilabi na ang mga nagdaog-daog sa mga Hudiyo nga mao ang taga Roma sanglit nining panahon na sa panahon ni Jesus sila sakop man sila sa gahom sa Roma. So gidaog-daog sila, gipangayuan sila dagko nga buhis, nya kada batong naglabor pud sila nga forced labor. So ang mga Hudiyo maunta ni ang ilang Mesiyas, ang ilang panghuna-huna sa Mesiyas, usa ka Mesiyas nga daghan kayo og army, usa ka Mesiyas nga gamhanan kayo, usa ka Mesiyas nga politiko nga pinaagi sa iyang gahom iyang buntugon ang mga kaaway. Pero diri lahi. Kaya ang gingon ni Jesus, dili nga na ang Mesiyas nga iyang gipasabot. Ang iyang Mesiyas nga gipasabot, usa ka Mesiyas nga magantos. Usa ka Mesiyas nga patyon sa mga tawo. Imbes unta Mesiyas nga mauntay mo patay sa mga kaaway, siya naman ang patyon sa mga kaaway. Ang Mesiyas nga imbes Mesiyas nga tinatawag mo rule with power, ang diare usa man ka Mesiyas nga magantos. So munang dili sila kasabot kay ang meaning sa Mesiyas sa pagpasabot ni Jesus sukwahi o dili sila tukma sa unsay perspective sa usa ka Mesiyas sa mga tinun-an ni Jesus kay lahi man ang ilang panglantaw. Lahi man ang panglantaw unsa ang Mesiyas. Ang Mesiyas nga panglantaw usa man ka Mesiyas nga gamhanan, usa ka Mesiyas nga mubuntog gayud sa mga kaaway, usa ka Mesiyas nga mupakalingkawas kanila gikan sa gahom sa mga nagdaog-daog kanila. Usa ka Mesiyas nga powerful, political. Sumo na ang panglantaw sa mga Hudiyo unsa gid ang usa ka Mesiyas apan kang Jesus lahi. Ano man kay ang gahom sa pagka Mesiyas ni Jesus usa man sa kagahom sa pag-alagad. Unya ang pamaagi niya aron buntugon ang kaaway, dili man patyon ang kaaway apan diya sa iyang pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw, diya sa iyang gugma. Kay ang iyang gugma mao may mubuntog sa iyang mga kaaway. So mao na ang panglantaw ni Jesus sa usa ka Mesiyas, mao siya ang pagka-Misaya ni Jesus. Di sukwahi dili siya tukma sa unsay gihunahuna sa iya ang mga tinunan. Mao na nga diri giingon nga sila wala gid kayo nakasabot niini. Kay alang kanila ang pagka-Mesiyas usa ka Mesiyas nga dili magantos, usa ka Mesiyas nga gamhanan, usa ka Mesiyas nga kanabitong naay gahom, usa ka Mesiyas nga kahadlukan, usa ka Mesiyas nga murul pinaagi sa ka espada. Pero diari kang Jesus ang iyaa gibalik man ingon nga siya isip Mesiyas pinadala sa Dios, kinahanglan nga muantos, kinahanglan nga siya sa pagka-Mesiyas patyon siya sa kadagkuan sa mga pare sa mga magtutudlo apan sa ikatur adlaw mabanhaw siya. Mao nang dili sila makasabot niini. Nya kini pod nga igsoon ni Kristo, kani pod kung ato ni i-connect bitaw sa atoang mga sa atong pagtuo, ilim na gayud sige pangbuhat sa mga martir sa simbahan, usay dili po ta kasabot siguro, usay makapangutan na po, grabe po ilang gihadat ang ilang kagalingon. Usa pula si San Lorenzo Ruiz na gitorture siya, unya sanglit siya gitorture siya kay gusto sa mga taga-Hapon nga i-renounce niya ang iyang pagtuo. Gusto sa mga taga-Hapon nga talikdan ni San Lorenzo Ruiz ang iyang pagtuo. Pero si San Lorenzo Ruiz wala ginya ang talikdi. Kay matod sa mga Hapon, kung talikdan niya ang iyang pagtuo, maluwas siya.
masalbar ang iyang kinabuhi. Pero unsa gibuhat ni San Lorenzo Ruiz, wala niya gisalbar ang iyang kinabuhi, wala niya gipili ang iyang kinabuhi, mas gipili niya ang iyang pagtuo. Nya kita, pwede sa tamo ingon nga, pwede ra mo to nga kuan, moingon si San Lorenzo Ruiz nga kanang yes akong ironan sa akong pagtuo nya, pero kanang mangumpisa lang dian din kanang masalbar ang iyang kinabuhi, balik sa Pilipinas masalbar ang kinabuhi unya ana magpuy sa isip usa ka kaning Kristiyano usa ka Katoliko, pero wala lahi ang gipili ni San Lorenzo Ruiz. Usay makanabitong murag ma-amaze na mga grabe gid kayo ang ilang pagtuo gayud kanila nga magdala hangtod nga ihalad ang ilang kinabuhi alang sa atong simbahan. So mao na mga igsoon ko ni Kristo kay kini nagpakita man kanato nga kini bitaw ang pagkamartir susama ni San Lorenzo Ruiz usama siya ka martir, gasa sa simbahan, gasa sa Ginoo, gasa siya ngadto sa simbahan sanglit kini matud pa ni Tertullian nga ang mga dugo sa martir mao si ang liso sa pagtuo diya sa atong simbahan. Kay kung mulantaw ta sa kinabuhi sa mga martir, kita ma-inspired nga kita usab mahisama pud unta ta sa mga martir nga anda mohalad sa atong kinabuhi alang sa Ginoo. Mas pilion nato ang pakigrelasyon sa Ginoo kaysa sa kada bitawng masalbar nga atong ang kinabuhi diya pinaagi sa pagpili sa unsay comfortable, pagpili sa unsay kada bitawng kalibutanon. Kay usahay kung mubarog tas atong pagtuo, mapiligro man ang atong kinabuhi. Kung mubarog tas at kada bitawng kamatuoran, usay mapiligro ang atong kinabuhi. Pero susama ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ang pinakaunang santo ning barog sa kamatuoran, bahala na og siya pat yun may barog sa iyang pagtuo, bahala na og siya pat yun kay matud pa niya kung naa siya usa ka libo nga kinabuhi kini iyang ihalad ngadto sa Dios. Sumuna mangisong kana ni Kristo nga sanglit ang pamaagi sa Ginoo sa pag-alagad, pinaagi man sa pag-antos, sa pagsakripisyo, nya mao pud ang gipangbuhat sa mga santos, labi na gyud sa mga martiris nga minghatag silang kinabuhi alang sa pagtuo. Kini po naghagit pud kanato nga ato puning buhaton sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Dili man kinahanglan nga mamatay gyud. Kana bitong dili man kinahanglan nga kana bitong mahimo gitang martir. Well, it's a gift kung hatagan ka sa Ginoo sa pagka-martir, praise the Lord. Pero diha po sa tong adlaw-adlaw nga kinabuhi daw mura pug nahimo tang martir. Unsa man kung atong ipadayag gid nato unsa gid ang atong gituuhan, unsa gid ang ato bitong pagtuo nga nadawat nato, diyas bunyag nya kung atong ipadayag gid nga kita mga tinuod nga mga anak sa Dios. Kung mas pilion nato ang pagsunod sa mga sugo sa Ginoo, well kana matawag na nato nga usa na siya ka kanabitong martyrdom quote unquote tungod kay ato mang gipadayag, mas gipili man nato nga ipadayag ang atong pagtuo. Well, for example, kanabitong sa atong trabaho, workplace, kung for example kung ikaw nagtrabaho diya sa usa ka opisina, kung ikaw mahimong matinud-anon sa imong pagtrabaho, diniyos na imong pagtrabaho, dili ka korap sa imong pagtrabaho, o dili ka chismosa, dili ka libakira sa imong mga kauban, dili ka toxic dira sa imong kauban, well kana kung imong gipadayag gyud nga ikaw honest ka nga trabahante, o dili ka sip-sip, maayo ka nga makigrelasyon sa uban, dili ka sakit manulti, kana siya usa na siya ka matawag nato nga little martyrdom tungod kay ato mang gipadayag mas gipili man nato nga magkinabuhi subay sa kubuton sa Ginoo, ginabayan gayud sa mga sugo sa atong Dios. Sumuna mga igsoon, kung ikaw pud usa ka ginikanan unya magtinarong ka sa imong pagka-ginikanan, mo provide ka sa panginahanglan sa imong mga anak, nya magtinarong ka, well kana usa na siya ka matang sa martyrdom. Kung ikaw po usa ka anak, magtinarong ka sa imong pag-eskwela, nga dili ka magbinuang sa imong pag-eskwela, magtuon gyud ka, dili ka mangopya, dili ka magsalig sa AI, tanang paperworks, AI imong ipabuhat, nga usa ka estudyante, well kung dili na mabuhaton, well that's a form of little martyrdom pod sa atong kinabuhi. Kung kita magtinarong ang mga estudyante, magtinarong og tuon. So mo ni mga igsoon ko na ni Kristo, usa man ni ka kanabitawng konkreto nato nga pagpadayag sa atong pagtuo diya sa pangadlaw-adlaw nga kinabuhi nya kung atong mabuhat usa na po na siya kamatang sa martyrdom. So sama
sa gibuhat sa ato ang pinakaunang santo si San Lorenzo Ruiz di Manila. Mas gipili ang Ginoo kaysa sa iya ang kinabuhi. Nindot kini na usa ka salida kay bitong protestante nga salida kaning God's Not Dead Part 2. Yan ay usa ka linya dito nga nindot kayo miingon sa nga I would rather choose God and be judged by the world than to choose the world and be judged by God. So nga mas pilion pa nako ang Dios bahalag husgahan ko sa kalibutan kaysa pilion nako ang kalibutan nga husgahan ko sa Dios. So muna mga igsoon ko ni Kristo na hinaut unta sa itong pangadwa-adlaw nga kinabuhi so sama sa atong Ginoo nga andam nga iyang gihalad ang iyang kaugalingon ming sakripisyo siya mianto siya kay mao ni ang iyang gahom isip usa ka Misaya ang pagpangalagad pinagis pagsakripisyo nya so sama pud ni San Lorenzo Ruiz nga siya ning sakripisyo pud siya diya sa iyang pagtuo gihalad niya ang iyang kinabuhi alang sa pagtuo kaya kita pud diya sa pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi buhi mo putag mga acts of martyrdom, little acts of martyrdom diha sa atong kinabuhi. Honest nga mo trabaho, nya magtinarong ta sa atong pag-eskwela, magtinarong ta isip sa atong pagkaginikanan, magtinarong ta kung unsay atong buhaton, atong ihatag ang ato ang 100% sa atong kagalingon. Unya kana musubay tas dalan sa Ginoo, ang dalan sa pagpasaylo, sa paghigugma, nya kana kung atong mabuhat mga little acts of martyrdom. Kita gayud dili layo sa gingharian sa Dios. Mga igsoon ko ni Kristo, din hinala ko kutob sa akong pagmamalandong atong hinumduman kanunay nga ang pulong sa Ginoo kinahanglan gid sa nga pamalandungan, paminawon, unya paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan gid kaayo ang tawo nga naningkamot nga mupuyo sa mga pulong ni Hesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa ting bunga siya gayud muhatag og maayong bunga. Nga igsuon ugman usab apan sa dili pa ko muhatag sa final blessing tugod ako sa pagtimbaya no pag shout out no sa tanan nato nga suking tigpaminaw ilan ba gayud ang mga nagtrabaho din ni sa Archbishop's residence kay mingon man sila nga father sige bimig paminaw na father no Lunes taman og Sabado father na i-shout out from ni father mo nang sa tanang workers sa Archbishop's residence sila Ate Lenny, sila Ate Queenie, Ate Baliling, sila Ate Violi ang nagtrabaho usab sa Chancery Office, sila Willin, sila Jessa, sila Ate Michelle, sila Kuya Ninyo, sila Kuya Ramel, usab atong mga nag-maintain sa ato ang kaning kahinlos palibot, sila Kuya Mario, silang Arnel, nya ato apong security guard nga nag-maintain sa Kapsay og Kalinaw, si Asoy, sa kanyang tanan nga nagtrabaho sa Archbishop's residence, shout out, mayong adlaw, ug hinaut nga inyo ning nadungog, no? Aron sa sunod, mingon mga father, salamat kayo nga imong migigreet. Kay sige masab ingon nga father, sige mi paminaw apan wala mi kadungog nga imo ming gi-shout out mo na kaninyo, mayong adlaw, hinaot nga ana magtinarong sa tong pagtrabaho, nya diniyos ka pagtrabaho, dili magsige og kanang ang pahulay mo na sa dili magsige og bantay lang kung naa ang amon nya dira ratot braho dili maningkamot ta little acts atong duman little acts of martyrdom would always bring us to heaven. Ngigsuon uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan ang Birhen sa Kuta nga gitawag nato nga mga misamiston nga Birhen sa Kuta ang Dios unta nga makagagahom sa tanan magapanalangin kaninyo sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw kaning tanan, o ki Dios les siempre bendiga.